Salamat yun sa imong explanation. Maayo yun ang pagka-explicar nimo, taas-taas yun. Salamat yun, salamat. Salamat, Pero sir. ang punto na kung murag wala na igo siya ba, about manggod to sa nagadtos Thailand nga mga pastor, kung tinuod ba ni siya o dili nga nananaw sila og florsyo. Actually, Igsoon, wala ko nahibalo ni Ana ug ako moingon nga base sa amo standard sa Seventh-day Adventist, gidili ka na siya. Kung aduna may tao nga nagstorya ana, kinahanglan mo produce siya. Number 1, pangalan. Number 2, asan debita. Number 3, unsang pitsaha. Number 4, kinsa ang nagsaksi. Dili maayo igsuon nga atong butang-butangan ang tao. Si Jesus Christ gibutang-butangan nga naglapas sa adlong igpapahulay. Mamagani nga kung imo basahon ang Juan 5:18, no? Gibutang-butangan siya diha nga naglapas sa adlong ipagpahulay. Basahon na ka, walay tao nga dili makalikay sa mga pagbutang-butang igsuon. Okay? 5:18 nagingon. Atong basahon. Matud pa niya dinhi. Okay? Okay, 18. Og mao kini ang hinungdan ngano misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo. Girecord ni Juan ang gisulti sa mga Hudiyo. Okay? Sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw ipagpahulay, kundi gitawag. So meaning to si girecord ni Juan ang akusasyon sa mga Hudiyo. Makadaghag akusasyon mga Hudiyo. Giakusar sa mga Hudiyo si Kristo nga siya hari o niya ilang giakusar didto dayon sa kang Pilato nga nagpakahari. So nahimo nga threat sa Roman government. Mamagani si Pilato sa Juan 18:37 nangutana nga hari ka ba di ay? Og miingon si Kristo, oo, ako hari. Og tungod dinhi ako nagpakatao, apan ang akong pagkahari dili nining kalibutana. Naay mga akusasyon. Kung kana iyang akusasyon, dapat iyang gibutang, no? Isulti sa amua o kang kinsa nga adunay authority sa paghukom niya na. Kay nga naman, kuhaan na itong ebidensya, kinsa ang nagsulti, unsang pitsaha, asang dapita, dili kay magsigilan ta og kutlo sa mga butang nga atong na-pick up. So gidlan ko kamo, daghan na eksperyensya ang nasod sa Pilipinas nga mga pagbutang-butang. Ang Seventh-day Adventist usab naka-eksperyensya og daghan nga mga pagbutang-butang. So ako punto mga igsoon mo ni, establish. Og tapos, ipasa sa amo mga kadagkuan. Kay aron kung kanang kimong ginganlan, ato nga madil ang mao nga isyo. Pero kung wala kay ikahatag ng mga pangalan, unsang arwasa, asan dapita, na mahulog gina siya nga chismis na lang yun. Dili maayo nga ang chismis dal-o nato didto sa kahanginan. Follow up, Igsoon. Oh, nawala nga to. Okay, nawala na. So, ato nga punto na Igsoon, ebidensya lang. Mamagani sa korte, unsay gingod sa korte Igsoon, mato pa diha nga tanan presume innocent until proven guilty.